Maayong mabugnaw, mabuntag ka ng tanan, pag-igsuon niya ni Kristo, pag-inanda sa Diyos. Sa pagpapagod ng dito, masalamat ang kaniya, hindi natapusan ng adlaw sa tuwing ng Pag-iuno. Salamat sa tanan sa mga manalangin. Kaya sa matapusan na nato. Salamat kita na di apa kita karoon. Ini katampok sa iyo sa tungkol. Praise the Lord. Pinakapusong kapakpak. Tama sa ating Panginoon. Hindi na ito pinaihap ang kanan ng mga manalangin na diyan ditutuso pa sa sinungdan. At kung ginagtuman, 2021 pinaka ang nakalas ng mga kinabuhi. Sa mga trahedya, kalamidad, pandemya, kulba-kulbaan sa tatapi. Ngunit kahadlukan na ito. Napansin niyo, kita din naman siguro ka ako ang katapusan sa COVID. Pero muna, kung kayo nagpasalamatan, gawas niya ng mga kahadlok, lahat ay naggrasya na natawag sa ating Diyos. Mga igsoon, karoon sa gabi nining adlaw, at na kayo tag-ipangandaman. It is obviously our preparation for New Year's Eve. Of course, inawala ang mga tradisyon. Busy kaayo ang isla, karoon kay gawas nga nagkakitag mga kaigsuunan na namuli, kung narinig, aron lang yun, makaligo, aron lang yun, mag-naay kuryente, or to ease the discomfort that the typhoon has given. Pero may suon, samot pag yun kay New Year man, kaghan ka ay mga panguna-una ang mga lingkod. New Year's rush, siguro apil number 1 sa listahan, prutas na ligin. Tradisyon sa mga Pinoy. Sus, matalagtan ng pangitaan sa David. Bahal na kayong prutas. Kung tanan, pangita, kung hindi ka nabuk, dosi ka yung prutas, ngayon yung buwanan. Ang surin nila, tracing di ay, kuwag ka na. Ano na i-tracing? Tracing ay na. Natin, hindi makapit mo siya. So, ako lang whatever one tradition is. Pero, nanukala, kung sa may tuyo o tumong ni anak, it is a sign of prosperity and perfection, kailingin. Magmagiging magula-una, kung hinumdok ko sa una sa muliaan, sa iyo ka siya magpitsakli. Mangita din siya sa mga lingin-lingin. Yung magpuputuwa pa yung kupat. Asa ko mangitang kupat. Hindi makumplito. Buol na kaayo, hindi mo adlaw na buol. Kaya wak makumplito. Gabiin na sa buwang pag-usa. O di ba ka? Puro ka das. So, ang anak ko dyan, na mga lingin-lingin pa. Yan. Ito sa presay na. Ha? Ini ang uman sa tibuong tubig. Ay, pagkawa. Pasinsiyo na kay round man. Ito, pasinsiyo man na. Dito ta sa mga dulyaris na anak. Na, di ba? Kamaayo ka ini yung manubag. Ay, yung pinadayin na buwian ako ang tradisyon nato. Gawas na mga ibisuon, mangandam kita sa ato, andama, apiya, pabintana, puntahan, nandiyan, apiya. Pag-aksyon mo buto-buto. Kaya katong mga gigasahan o dili ka ay taas. Hala, atbak, layat. Tuntok na mo, kaagili ako anak. Inaton, tapos po, manalang inat. Yan po. Asa man ang prosperity and perfection, yung kumplito ka nun ay 3 ka prutas, gubot man ang pamilya.
Umao na, pero hindi taga-adlaw, magandang tag-tracing ka po prutas. Mag-aw na, mauman po ka, dahil sa taga-adlaw. Inat, liog, pero pitaas, ang makampak. Ano pa din, layat ang karong pa din. Itaw, siguro, okay na, ato ang tradisyon, kung sa'yo mga rason ni anak. Pero, iba siguro ko nataunan. Pero ang mas labaw na importante pa yun, ang atong grupa sa atong Ginoo. Sa atong Ebanghelyo, nag-isgot kabahin kang singuan, nagsulat sa iyang sinugdanan diya sa kalibutan. So wala pa nabuhat ang kalibutan diya na ang pulong. Ang pulong uban sa Diyos. Ang pulong Diyos. He is the Word. Inaot iluta kay talaga ng istorya karong bagong tubig. Hindi ato tutawon ang pulong mismo ni Kristo na siya ang ginabuhi. Ang pulong nga nahimong tinuod nga tao na nagpakatao tungod og alam na nato. May suon sa sinugdan sa wala pa ang kalibutan, uban na si Jesus sa Diyos Ama. Sa wala pa kitang tanan, naan siya. Pero, ibili niya nga moari sa kalibutan, aron makasinati kita niya. Aron masinati nato ang dagway sa amahan nga naan niya. Dosa kung medyo daghan, kung kayo kita angay i-work out, alam niini. Ang tanan, unta ang diwa ni Pasko, siya unta i-present na to kaniya ang atong tanan nga mga kalipay, tanan nga mga kag-ul, tanan nga mga problema ng sakripisyo. Kaya siya man, He is the Alpha, He is the Omega, the beginning and the end. Siya mo'y nasayon kung unsa karon ang naa sa imong kasingkas, kung sa imong tag-ul, kung sa imong problema. Mga igsuon, all our hopes, all our joys, our grief, and our anguish, present it to Jesus. Mabita nangyari siya. Dili aron magpahayahay. Kundi ari siya sa tanan ng mga makasasala. Ihatag nato kaniya ang atong mga kaalautan, ang atong mga kabalaka, ang atong mga sala. Mga igsoon, sa gingon sa atong Ebanghelyo, uban sa atong Ginoo, ang Ginoong Jesus usab naghatag og kinabuhi. He is the life. So let us consult our life. Kumusta itong mga kinabuhi, tagsa-tagsa ng mga kinabuhi. Daghan kayo siguro kaniyaw-yaw, kalisod kayo sa problema. Daghan kayo pandemya, daghan kamatay, daghan kalisod. Ang karon sa ito ang kaisuunan tungkol sa bagyo. Daghan pa kaayong malantos. Daghan kayo post sa social media. Ay, salamat! Naanag yun may suga. After 10 days, kalipay. Diba? That's an ordinary life that we have. Ang kalipay, grabe na kayo. Diba? Daghan kaayong wala mga suga. Pero ang tinuod na suga, ang tinuod na kahayag, na nagdatang away magkapalong, si Kristo. Siya mo'y naghatag sa dalan, harong kita kanan mananagan, padulong sa gingharian sa Diyos. Inaot kining kahayag na kanunay naa kanato, iluon kanato, usahay malungon sa atong pagtubo, yani aw-aw na. Namurag kagkandila, nagpusok punta kay siga diya sa bunyag, pero nagkahinay-hinay yung kapalong. Napalong si Kristo sa matagusan, nato ka mga kasingkasan. Mga igsuon, punta, labi na karong gabiin,
usual nato ang ginahimo fireworks pagsukat sa bagong tuig. Ma-amaze kita sa kanindot nga ipakita, no? Ang display sa fireworks, ang kahayag, ang colors, ang style, kung klase-klase mo kita. Maghangad sa langit, wow! Wow! Mintud kayo tinuod. With wonderment and awe sa tanan nga mahatag ka natin. Yung nakainong pagkatag, wow! Sa Ginoo. All the days of our life. Ngayon, pili utak kita malingla sa mga gawas nun lamang nga mga butang. Dili kini kautan apan mas naay mas lawo o mas importante nga inuha kung mao'y amay gayon na itong kanawon ang atong pagkinabuhi kaya subay sa pulong sa Diyos kaya sa kinabuhi na ipakita sa atong Ginoo pinaagi sa iyang pagpaubos pagkari sa kalibutan o ang kahayag na atong nadawat kaya sa atong pagkabilunyakan kinipunta magdanaan sa atong mga kaigsuunan. Kung kita ang matagusan nato sa kakahayag kundila, kung ipunon kini mas munako ang danang. Kung kitang tanan magkahiusa, mas hayag ang atong palibot. Usa, hinaon, ini katapusan nga adlaw sa maoktuig. Masalamat kita. At least kita karon kung anong mga kaigsuunan. Nining kamo nga mabuhi at kining tanan. Ang tanan nga mga grasya, panalangin sa Diyos sa nato. Ato sa apil sa atong mga makampo. Kanunay, ang atong mga kaigsuunan pinakataon sa nalisod karon. Wala pa'y kahayag, wala pa'y electricity, wala pa'y tanan ng mga basic needs na nagita pa sila kung tama kung panalangin sa Diyos. Pili mo ay atong tanon ka naman sa atong mga pag-akto. Naon punta sa atong bahin kung di makita makaatag mga tabang sa ilaha sa atong mga resources kung sa nato ang nag-importante uwan kita nila sa atong mga pag-akto kanunay iha sa ato ang mga kasing-kasing o sa ato sa lumitan. Hinabot